Mag-best friends milangkat sa gold ug silver medal sa usa ka category sa Iron Kids. Samtang pipila sa mga misalmot sa Iron Kids, nag-train lang unta, isip tambal sa ilang gipamati. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Si Daryl Johnson Bada, 13 anyos, taga Olongapo, mo'y nakakuha sa unang dapit alang sa 13 to 14 years old category. Samtang taga Barangay Poblasyon Talisay City nga si Kieron Polter Cañas, 14 anyos, mo'y second placer sa susamang category. Tulo ka tuig na ang duruha nga mo'y magbanos-banos sa top place sa nangaging mga Iron Kids, mong nahimo na silang suod nga higala. Sa pagsugod sa triathlon, si Cañas ang nag-una sa swimming ug bike. Apan nakaapa sa run event si Bada. Gitapos ni Bada sa 33 minutos ug 22 segundos ang kinatibuk ang event. Si Cañas nitapos niini sa 34 minutes and 6 seconds. Matod sa mag-atleta, duha ka tuig sa nilang gikahinaman nga mabalik ang mga sports event sama sa Iron Kids. Samtang sa female category, ang ka-team ni Bada usab nga si Adrian Ungos, ang gold medalist. Ang inspirasyon mo? Mga kuya ko po kasi sila po yung nagturo sa akin sa pagiging athlete po. Sa magkakapatid nyo, ilan kayo na athlete? 3 po. Intense po, tas yun. Magkakaibigan na ba kayo? Apa. Since 2018 sa Palawan, Batang Pinay. First time ko po. First and last triathlon ng Iron Kids ko po to. Samtang present ang tibok pamilya ni Cañas kay ang iyang manghod laki pasab sa relay event. Matod sa ilang inahan, nga family of athletes na sila. So far, not so bad. Okay na ko at least sakan, at least safe. Clear na dyan lang ang race. Samtang tungod siyang hubak lang unta, ang rason kung nga nung gibansay sa langoy ang 13 anyos nga si Ace Castillon, taga lungsod sa Liloan. Hangtod nga nahilig usab siya sa dagan ug bike, mong nisalmot siya sa triathlon event sa unang higayon. Ano sa akong ani? Andi kay ubhonon man ko pero nimo to naganahan man ko. As parents, na-enjoy na lang po labinag na yung mga events ngayon ani. So support na lang jud mi kay mao man iyang gusto sad. 222 ka mga bata ang nisalmot sa Iron Kids 2022, gikan sa naglain-laing bahin sa nasod. Aduna kini upat ka categories, ang 13 to 14, 11 to 12, 9 to 10 ug 6 to 8, ug ganaw sa relay. Matag kategory adunay tag-5 ka mananaog alang sa mga babayi ug alang sa mga lalaki. Nagmalampuso ng kalihukan nga gisugdan sa alas 6 sa buntag niadtong Sabado diha sa Barangay Mactan sa syudad sa Lapu-Lapu. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak!